dakong silingan. Nangutan ako niya, asami mo adto, itos pikas bungtod kay may sabong dito. Ako siyang diinan nga ang sabong bawal, daghan nang nangapriso kay nadakpan. Pero tubag niya, ayaw ka bala ka, kay naasik kagawad nga perting gahian. Misalig ko sa iya nga giingon, dala na mo manok bulik pulalatong. Among nasugatan ang mga pildihan, iuli ko sa'yo kaysa kwartan na hugdan. Og dito amo ang naagdan, sabong-sabong na sikreto lang. Bawal mo singgit, ihunghong lang, kay ang pulis tangkag ugunggan. Dihay tao grabe niyang ambak, kay nidaog iyang manok nga lipat. Akong putaon gahilom lang, ang dughan ko kaligi kulbaan. Na ay nisinggit dagan kay dakop, nidagan ko dito padung sa lugot. Ug ang uban sa kaharilok, sampinitan ilang nasumok. Akong kauban wakadagan, naabtan sa pulis o gipusasan. Ug si kagawad akong nakitaan, nagambak-ambak sa hagunoyan. Nagambak-ambak sa hagunoyan, nagambak-ambak sa hagunoyan. Kato di ayong mga pildihan ang maoy nitugan sa sabong-sabong nga sikreto, ladies and gentlemen. Thank you.